Unsa setup mo ha? Takalan. Stock tanan, naka-open carb lang. Oh, slide lining. Slide lining. Pareha tayo slide lining. So, Lantoy. Si Lantoy, no? So, ito yung mga kalaban natin. Na rolling. Rolling ra, rolling. Pareha tayo slide. Yeah. Yeah. So, ayan. Iba talaga pag stock. So, same kami ng stock. Same kami stock. Pininood na to nimo? Pininood na to? Baka kisa dugam kay kuno ka overtake nimo. Yatot. Sige, tro, isa. So, grabe mga boys. So, maliit na yung mga gulong ni Sir Lantoy. Grabe to. Bera. So, rolling lang ang ginawa namin. So ayan mga bay, parang ayaw na ni Sir Lantoy. Yun lang ang kaya natin, yung mga stock lang talaga. Kaya pa di mo? Ta.